Kaalam ni Solomon 16. Ug busa kining mga tawhana angay sa silot nga gipahamtang kanila pinaagi sa maong mga binuhat ug gisakit sila sa usa ka dakong panon niining mga mananapa. Apan ikaw, Ginoo, wala magsilot sa imong katawhan niining paagiha, imo hinuon silang gipakitaan og kaluoy. Gipadad-an mo silag mga buntog aron ilang kanon, usa ka talagsaon ug lamian nga pagkaon aron pagtagbaw sa ilang kagutom. Apan gipadad-an nimo luod nga mga mananap ang mga nagsimbag Diyos ug sa dihang gigutom sila wala sila makahimo pagkaon. Samtang ang imong katawhan nag-anto sa kagutom sa mubo nga panahon lamang, ug unya nakakaon sila sa labing maayong pagkaon. Gikinahanglan nga ang mga madaog-daogon mag-anto sa dakong pagpanginahanglan, samtang ang imong katawhan nagtan-aw giunsa pagsakit ang ilang mga kaaway. Ang makalilisang ug mangtas nga mga bitin mihasmag sa imong katawhan ug nangamatay sila tungod sa kalala, apan wala magdugay ang imong kapungot nga naglaglag sa imong katawhan. Kining maong pag-antos milungkad lamang sa mubo nga panahon, ingon nga usa ka pasidaan. Unya gihatagan mo sila sa usa ka simbolo nga makaayo ang tumbaga nga bitin aron pagpahinumdom kanila unsa ang gipangayo sa imong balaod. Kung ang usa ka tawo mutan-aw niadtong simbolo, maayo siya gikan sa kalala sa pinaakan sa bitin, dili pinaagi sa ilang nakita kundi pinaagi kanimo ang manluluwas sa tanang katawhan. Pinaagi niini gipakita usab nimo sa among mga kaaway nga ikaw mao ang nagluwas sa mga tawo gikan sa tanang kadaot. Ang among mga kaaway nangamatay tungod sa pinaakan sa mga dulon ug mga langaw, wala gayoy tambal nga nakaayo kanila tungod kay angay man sila nga silutan sa maong mga mananap. Apan ang malala nga mga bitin wala gani makabuntog sa imong katawhan tungod kay naluoy man ikaw kanila, gitabangan mo sila o giayo. Gipaak sila aron mahinumdum sila sa imong mga sugo, apan gilawas dayon sila aron dili sila kalimot kanimo sa hingpit ug aron dili sila mahikawan sa imong kaluoy. Wala sila mamaayo sa mga tambal o habak. Naayo sila pinagi sa imong pulong o Ginoo, ang pulong nga nagaayo sa tanang katawhan. Aduna kay gahom diha sa kinabuhi ug kamatayon. Makadala ka sa usa ka tawo ngadto sa ngilit sa kamatayon ug makabawi usab ikaw kaniya. Ang usa ka katawong dautan mo patay og tawo, apan dili siya makapabuhi sa usa ka patayng tawo o makaluwas sa usa ka kalag nga nabilanggo na didto sa kalibutan sa mga patay. Walay makahimo pag-ikyas gikan kanimo. Tan-awa kadtong mga tawo nga wala magtuong Dios. Nagdumili sila pag ila kanimo nga Dios busa gisilutan mo sila sa imong dakong gahom. Naabtan sila sa makalilisang nga mga unos sa ulan ug tibug-ok nga yelo ug nalaglag gayud sila sa hingpit pinaagi sa kalayo. Ang labing katingalahang mga butang mao nga ang kalayo mas kusog nga misunog didto sa tubig nga sagad mauuntay mopalong sa kalayo. Ang tanang gahom sa kinayahan nakigbisog sa pagpanalipod sa mga matarong. Sa usa ka higayon ang kalayo napalong aron dili kini makalaglag sa mga binuhat nga gipadala aron pagsilot sa mga tawo nga wala motuog Dios. Kadtong mga tawhana kinahanglan makakat-on
nga hiapsan sila sa imong hukom. Apan sa laing higayon, sa diha nga gilibutan sila sa tubig, ang kalayo misunog kanila sa labaw pang kabangis kaysa naandan og busa nalaglag ang mga abot sa yuta diin nagpuyo kadtong mga taong dautan. Apan kining katalagmana wala mahitabo sa imong katawhan. Hinuon, gihatagan mo sila sa pagkaon sa mga anghel. Gikan sa langit gipadala nimo ang pan nga mahimo nang kanon dayon og dili na sila kinahanglan nga mag-andam niini. Ang pagkaon nga imong gihatag nakalipay sa tanan bisan unsay iyang gusto. Kining tanan nagpakita giunsa nimo pag-amuma nga mahigugmaon ang imong mga anak. Kadtong pagkauna nakatagbaw sa gusto sa tagsa-tagsa nga mukaon niini. Mausab ang lami niini aron pagpaangay sa gusto sa tagsa-tagsa ka mga tawo. Mao kadto ang kalan-on nga sagad malanay sama sa yelo, apan karon wala malanay bisan gani diha sa kalayo. Nahitabo kini aron pagtudlo sa imong katawhan nga ang maong kalayo nga naglaglag sa mga abot sa ilang mga kaaway pinaagi sa makusog nga ulan ug tibug-ok nga yelo, gipugngan sa imong gahom aron ang imong kaugalingong matarong nga katawhan makakaon. Gibuhat mo ang universo ug kini anaa ubos sa imong pagmando. Ang tibuok kabuhatan nagamit sa iyang gahom aron pagsilot sa daotang mga tawo. Apan nahimo kining aghop ug maluluyon alang kanila nga nagsalig kanimo. Ang kabuhatan nagdawat sa tangang matang sa dagway aron pagpakita giunsa nimo pagsangkap nga madagayaon ang tanan nga nagampo kanimo. Kini nahitabo aron ang mga tawo nga imong gigugma o Ginoo makakaton nga gipakaon sila dili gikan sa ilang tinanom. Ang imong pulong maoy nagsangkap niadtong nagsalig kanimo. Ang kalan-on nga wala madaot sa kalayo, nalanay dihang nainitan kini sa unang silaw sa adlaw. Nahitabo kini aron pagtudlo nga kinahanglan mubangon kami sa dili pa musubang ang adlaw aron pagpasalamat kanimo o pag-ampo inig subang na sa adlaw. Apan ang paglaom sa usa ka tawo nga walay pasalamat malanay sama sa yelo o modaligdig sama sa tubig nga wala gamita.